naman na ano. So let's start class. Medyo nalangay tanong because dili man gud mi pa-starton kung dili pa ma-sign na ng among contract. So mo to nga gihuwat unay nga mahuman og himo ang contract before mo start. Especially kami mga part-timers. Okay? So na-sign naman kagahapon, so mao to nga pwede namin maka-start sa among class. Okay, so ako lang present akong screen ha. So if ever dili mo kabati na ako, ing na lang pa or pwede ra mo chat dire or kung dili ko makabasa dayon sa inyo chat, pwede ra mo sulti. Okay? So edit lang. Okay, nako i-edit lang kadit ha. Sige na lang. Okay, so ako lang present akong screen. Wait lang ha. Wait lang. Edit. Okay. So, since this is my first time nga under mo sa ako, so ako lang introduce ang akong kaugalingon. Okay? So, exactly, dilakos no kay na-under na ako siya last sem. So, Yes, ma'am. So, kung wala pa mo kaila sa ako, okay, so kamo, tanan majority sa inyo wala man kaila sa ako. So, I am engineer, Shella May G. Aying. So, I am a faculty of Department of Engineering dito sa EVSO Ormoc City Campus. So, I was a project engineer or sa high technical engineer or office engineer sa ako sa private company nga akong gitrabahoan before, construction company sa RJR Enterprises. If you are kung nakakita na mo ana, so kasagaran diri project sa Ormoc, we have mostly ang nagdala is RJR Enterprises, kay dako man na siya nga construction company pero daghan mga subcon. Okay? So, di ako nag-work sa una, and then for 3 years, and then nag-resign ko. So, mo to siyang nag-focus ko karon sa academ, and then wala pa ko ilain karon nga mother agency nga akong trabahoan. Okay? So, nag-focus ako karon sa teaching sa EVSO. Okay, so mura man siguro na akong ikuan sa inyo. And then, okay, let's start with the course information class with this subject. And the course code, this is CE326, okay? And the first name is hydraulics, okay? So before, di ba, before sa unang curriculum is lahi magud to ang fluid mechanics and hydraulics. Pero karon is hydraulics na lang ang na-address sa civil engineering. So we have hydraulics. And then, by the way, ang diri sa hydraulics is mura na siya gifocus as sa fluid mechanics because ang first part sa hydraulics class is more on fluid mechanics because fluid mechanics is application na siya dito sa, ang hydraulics is the application of fluid mechanics to engineering devices. Okay, so wait ha, okay. Course description. The course emphasizes the continuity equation, energy equation, and momentum equation. Okay, I'll just put my camera ha, para dili kayo kasi. Okay, familiarization of the properties of the common liquids in the study of hydraulics, application of the fundamental principles to solve problems involving liquid pressure and corresponding forces resulting from this pressure. And then we also have applications of appropriate equations in performing calculations involving velocity, flow rate, and forces exerted by moving liquids in closed conduits and open channels. And then familiarization and applications of flow measuring devices such as orifice weighers and phyto tube. Okay, so Monasteria class ang first description sa hydraulics. So, wait. Okay, and then for units, this is 6 units class, and then the number of hours per week is 10 hours, di ba? Okay, we have lecture 4 hours, and then laboratory is 6 hours. So, ang laboratory natin is more on computation tadere, but depende no, so ato na katag time ang mga like mga quizzes or mga what you call this one, mga activities diri sa
hydraulics. So ma-fall na siya diri sa atong laboratory. So total na siya 10 hours per week. And then class schedule. So mo to siya Tuesday 1 to 5 p.m. And then Thursday class 9 to 12 and 1 to 4 p.m. Okay, so mo na siya atong class schedule. And then course outcomes. So at the end of this semester class, okay, the students should be able to discuss the different liquid properties that are involved in the determination of pressure, forces, and flow. Okay, so mga first nato nga mga topic diri class ato first topic diri is more on the liquid properties, because as we go on sa ato mga lessons diri sa hydraulics, dapat makahibaw ta aning what are those different properties of especially the liquid, okay? Because ang ato diri first this is fluid properties man, and then fluid is not dili lang siya for liquid only, that is for gas full, okay? But hydraulics is about liquid man, about water or any liquid. So importante makahibaw ta aning liquid properties. Next is discuss the continuity equation. Okay, discuss the continuity equation with reference to the converse. Oh, this is conservation. Kalit lang ha, tula edit kalit. Okay, wait lang. Conversation naman eh. Conservation of mass, energy equation with reference to Euler equation, and momentum equation with reference to the second law of motion, law of Newton on motion. Okay, and then the third one is perform calculations related to fluid pressure and forces with the liquid is at rest, flow velocity, flow rate, pressure, and forces when liquid is flowing in pipes and open channels, flow velocity and flow rates in conjunction with different flow measuring devices. So mo to siya katong mga weirs, orifice, so mo na sila different measuring devices. Okay, so we have here course outline. So mo na siya ang mga lessons class, but under this mga topics is napa ni siya mga subtopics na nila, okay? So first is properties of fluid. So mo na siya ang akong first nga i-discuss sa inyo. Next is ang principles of hydrostatics. Okay? And then total hydrostatic forces on surfaces. So diri na mo fall ang katong mga dams, gravity dams. Okay, bale diri na i-apply imong nahibawan diri sa principles of hydrostatics. So magamit siya diri sa hydrostatic force on surfaces, depende siya kung curve or plane surface lang ba siya. Okay, kilay-lahi man ang imong forces nga mag-act siya plus depende sa imong surface. Next is relative equilibrium of liquids. Okay? So, diri na mo fall ang katong mga rotating vessel, katong mga what we call this one, katong mga liquid inside the container, kung kung in motion siya, so diri mabutang, diri siya masod nga topic relative equilibrium of liquids. And then number 5 is fundamentals of fluid flow. Okay? So, kani siya nga topic is diri na mag-start ang katong Bernoulli's energy equation. Okay? Hantod na magamit siya sa fluid flow measurement, and then fluid flow in pipes, and then open channel. Okay? So, ang closed conduit na ito, mo na siyang atong pipes class. Lahi ang atong what to call this one, lahi ang atong kung sa kuan pa, di ba different pa siya sa open channel, kay ang pipe good ang atong velocity or ang flow nato sa atong tubig inside the pipe is driven by pressure, while there is open channel that is driven by gravity. Okay, so lahi-lahi na siya. So kutob ta diya sa open channel, so mao ni siya. So bali ang atong topics nga masod kutob midterm is up to
ato paniguron makaabot ta sa relative equilibrium of liquids, and then ang half na ana niya class is padung na siya sa uh, topics nato padung na sa finals. Okay, so mo na siya kutob ta midterm relative equilibrium of liquids kung makaya, kung mada, and then ang half ana is ngadto na nato isod para sa padung na finals. Okay, so mo na siyang atong course outline. Next is grading system. Okay, so mo siya ko grading system class. So nag-add ko dire og oral participation kay para makaibaw ko if you are paying attention during classes. And then that's 15% ang akong oral participation class. Okay? Because sometimes motawag ra ko diretso randomly. So mo na siya. Ako na siya gitagag percentage ang oral participation. Next is okay kay basin og naglisod-tod sa GMAT nya natugra di ay. Okay? So wala ra gihapon imong pagsud sa GMAT. Wala gyapon gamit ang imong pagsud, di ba? Kay wala makakasabot og unsa ang mga ipang discuss. So dapat what do you call this one? Dapat kuan mo ani nga subject because this is one during board exam class. Ang board exam is divided into 3. Natay mathematics, and then we have geotech, and giusa ni siya ang geotech og hydraulics. Okay? So, next is ang design. So, mo na siyang importante nga makaibaw mo sa hydraulics kay gamit kay ni siya during board exam. Okay? Next is attendance. So, 5% ang atong attendance dire. Okay? So, mag-check gyapon ko sa attendance class kay para ma-monitor na ko kung kinsa tong walay sudsud or para pud na ako ma-update or mapangutanan na ako ang student nganong wa siya sudsud or sa may reason. Next is major exams. So, mo na siyang 50% ang atong midterm and final exam. So, total of 100%. Okay? Naba mo'y pangutana sa grading system? Do you have any questions sa grading system? Naba? Hello? Wala? Wala, ma'am. Okay. So, wala. Kay wa may naningog. Okay, so, kung may pangutana class, please, pangutana mo hayo mo kaulaw sa ako kay para matubag sa mo dayon ug unsa man inyong pangutana or kung mo storya pwede ra mo chat diri sa kaning chat box diri sa kining Google Meet. Okay? So, pwede ra mo chat diha. Pero kung mao gyud mo chat diri sa Google Meet, pwede ra mo chat sa Messenger, okay? So, pwede ra anytime class mo reply ko sa inyo, so anytime ra mo pwede mo tana sa ako. So wala ko gikuan nga time nga kung ting class dapat kana lang nga time nga mo unsa ni mangutana mo sa ako or namoy tuyo sa ako. Okay? Bisan pag alas 12 pa na sa gabi basta nagmata pa ko mo reply pa ko sa inyo. Okay? So as long as mabasa na ako ang inyong mga chat, mo reply ako. Okay, and then next is passing grade class is 70%. Okay? So, dapat makaabot yun og 70% or more. Okay? Sa board exam, baya ang passing is 70%. So, dapat inyo na naikuan sa inyong kagalingon nga dapat makaabot yun mo og 70%. Okay? Third year lang mo, 1 year to go na lang. Okay? Next is INC. So, incomplete if there is missing in any of the course requirements listed. So, for example, wala kay submit-submitan sa imong quizzes. Okay? So, pwede kay INC ana. Okay? And then, sa pabaylain, okay, so muna siya. And then, given 1 year to comply the INC. So, if ever sa inyo, naamoy mga INC before sa inyong mga subjects na i-check na ninyo nga dili na siya mulapas og 1 year, okay? Kay kung mulapas na siya ni 1 year, butangan na mo og 5 ana sa inyo grade. Okay? So dapat inyo monitoron pud nga dili mo mulapas og dili mo mulapas og 1 year sa inyong mga INC. Okay? So i-check na ninyo yung mga INC kay basta nalapas na. So mao na siya, and then okay, so na ako yung rules class. Mo siya ako rules. So, mo to siya, gamiton ninyo full name sa Messenger, sa to GC and Google Classroom. So, nagamit naman siguro to kay change naman to inyong mga ano. Kay para for easy identification, dali rata mo
like, let's say for example nakoy tuyo ni sa usa sa inyong classmates, so dali ra nako ma-search ang ilang name, so dali ra nako siya ma-message or unsa ba. Okay, so mo na siya. Next is classes will be synchronous or asynchronous. So ang ako class is dili ako mo klase, dili ako mo meet online basta na ay lakaw, importanteng lakaw nga ma-conflict siya sa schedule nato or unsa ba pangadto sa school or unsa ba. Pero og kuan gani mag-meet jud ko sa Google Meet. Okay? Akong discussion, mag-discuss jud ko online sa Google Meet kay gusto na ko nga makasabot gani mo kay kung kamo ako ra ihatag sa inyo ang what you call this one ang materials like for example ang PowerPoint or sa kung gigamit diha. Ako lang ihatag sa inyo lamang may uban nga maglisod og sabot nganong unsa man ni, di ba? So mo na siyang mas maayo nga mag-meet ta online through Google Meet pero nara pud ninyo og musud mo or gusto mo makasabot or gusto mo makamao or makantigo, nara na ninyo og musud mo sa Google Meet. Basta ako mo mag-discuss ko through Google Meet, mo inform ra ko og dili jud ko makamit ninyo online. Okay? So mao na siya mag-discuss ko through Google Meet class and then kay gusto na ako nga kung namoy mga pangutana matubag ra dayon and then kana bang say tawag ani kana bang kung naamoy nalisudan gani sa lesson gani kanang makatubag ra ko sa inyo pangutana dayon and then mas masabtan di ba lahi ra baya kung i-explain sa imo kung ikaw ra lang isa nga maglibog baya tag samot kung kita ra mismo mag self study. So mao na siya and then number 3 is ang inyong mga answer sheets like inyong mga solutions class sa inyong pieces or assignments pwede niyo i-submit sa Google Classroom or kung hina inyong internet, kung di mo ganang sa Google Classroom mag-submit, pwede ra pod sa Messenger ninyo i-send sa ako. Okay? So, i-PM lang ninyo sa Messenger. Tapos, make sure lang nga mabasa siya, like inig picture ninyo, inyo i-check kung mabasa ba. Kay sa Messenger baya is ma-change ang quality sa picture. Unlike sa Google Classroom is bisag og layo siya pagka-picture pero kung ako na siya i-zoom is maklaro siya. Sa Messenger kung inig-zoom na ako, hanap ba yan siya, di ba? So kung sa Messenger mo ipaklaro lang po ninyo ang yung pag-send, okay? So dili ra ta mo pugson nga sa Google Classroom jud mo mag-send sa inyong mga papers ha. Pwede ra jud sa Messenger pud mo mag-send. Okay? So, pwede ra sa Messenger mo mag-send sa inyong mga papel kay. Dali ra baya ma-send sa Messenger, di ba? I-PM na ninyo, ayaw ninyo sa GC i-send. I-PM ninyo sa ako. Okay? Next is punctuality in the submission of required papers or output is necessary like kanang mga pieces of assignments nato. So, dapat kung ako ihatag nga deadline ninyo, i-send din niyo sa ako on or before the deadline. And then, if ever nga dili mo makasend sa gihatag lang ko nga time, like malate mo og submit, kung napamoy ko ano sa bana diha. So ang ako is until midnight lang siya ang pinaka deadline sa late. Okay? After ana dili na nako i-accept kay unfair man sa uban ninyo classmates nga lalingkamot ka makasubmit on time or sa pana diha, di ba? So if ever nga na gani mga instances nga like kinahanglan jud ninyong excuse or namoy kuan. So, tagay lang pug ko ninyo og proof, okay? Nga dili mo maka-attend or sa bana dili mo maka-take tungod kay kuan. Tagay ko ninyo og proof, okay? Kay okay ra na sa ako jud kay makasabot ra ko. Next is number 5. Okay, kaning number 5 plus ang akong pasabot ani is kung makig-meet ko ninyo sa Google Meet, okay? Si Lawrence nakasabot na siya kay kung mag-meet ko sa Google Meet class, like for example, pareha ni karon no. Okay, next time lang ta mag-start. Ang ako is mag-start ko sa akong discussion let's say 9 ang atong klase, mag-start ko sa atong discussion by 9:11 or 9:12. Mangin-ana ko mag-start, okay? So by 9 to 10 pwede pa. Okay, na uban nga malate og sud, mga pila ka minutes. Ako lang class is para ba inig-start na kong discussion is daghan na ang nasud sa Google Meet. Kay kung mo start dai ko sa 9 na may uban nga malate pa jud, di ba? So dili na pud ako paabton og 9:30 kay
unfair pud sa uban nga naghinuwat og pila ka minutes na pass baya pud sa data, di ba? So after 10 minutes mag-start na ko kung wala pa mo na sa inyo. Okay, basta mag-start na ko by 9:10 or 9:11 and 12 na. Mag-start na ko sa akong discussion. Okay? So mo na siya. Next is number 6. Okay, only one removal exam. Okay? So, mas maayo way removal exam, di ba? So, only if ever nga naaga ni removal exam, magpa-removal ko. Okay? So, na tayo usa ka removal exam if ever nga kinahanglan ka mo removal. Next is anyone who will submit their classmates' answer sheets as their own will be graded 0. Okay? So, ako nang gikuan class kay gusto na ko nga basin dili man sad ka kuan no pero namang uban nga ang papel sa ilang classmate ilang gamiton mo ila i-submit. Okay? Makaila baya ko og sa classmate anyo nga paper. Okay? Nakabantay na nakoy daghan na bantayan ana sa una. Gisiruhan na ako kay ang papel sa iyang classmate mao ang iyang gi-submit. Okay? Nya major exam pa jud to. So ayaw ninyo i-submit pag effort pud mo. Okay? So kung mangupyan na lang gani mo sa inyong classmate, pag effort pud mo nga kamo pud mo suwat sa inyong kaugalingon nga papel. Ayaw pud gamitang ilang papel. Okay? Nya imaw imong i-submit. Kay masakpan baya na ako jud. Okay? Number 8 is courtesy must be observed at all times. And then communicate with your instructor and classmates politely. Use of foul language is strictly prohibited. Okay? So, mo na siya. And then, unsa pa ba to? Kaya murag na pa ko idugang nga usa. I forgot sa itong usa na ko. Sige, later na lang. Kaya nakalimot ko. Mo to idugang diri sa akong rules. Okay? So, later na lang. Nakalimot na. Na sa una-una. Laba may questions about sa rules na ko? Nabay pangutana? Hello? Wala. So far, ma'am. Wala na, ma'am. Okay. So, mga na siya ha. Kung naamoy yung mga kanang mo excuse mo sa klase or kuan pasabda lang pug ko ninyo. Okay? Nataga na pug proof nga kana. Okay? Okay, pwede man ta mo ma-excuse. Next. Okay. Okay, so wala man ka may questions no. Mara to siyang akong ikuan sa inyo. Okay? So, karon class, okay, kay na pamantay time, 30 minutes pa man. Okay? So, ang ako karon, okay, wait lang. Ako exit sa. Okay, nakalimot ko sa, unsa tong usa. Okay, sige. So, karon, kay wala pa man ko kaila sa inyo, kay first time pa man ako, no? So, by the way, i-remind kayo before makalimot ko, si Kuantod, ba na ba diri si Erica? Katayo? Yes, Erica. Hello? Erica, hello? Ma'am, present ma'am. Kanang ako gi-check karon sa Google Classroom ba? Ang imo name, wala pa nagkuan sa Google Classroom? Wait ma'am, akong i-check ma'am. Sige, i-check kali okay. Murag ikaw ra ang wala na sa Google Classroom. So, ako nang gi-check class kaya ang ako mga activities like assignments or quizzes. Gadto mo gud na ako i-post sa Google Classroom. So, para sa dili mo magkuan mga wala mo i-answer sa kay wala man din mo nasud sa Google Classroom. Okay, para mo notify pud na sa inyo nga na ako gi-post na. Sige. Kuan nga dito, tagkitawa dito sa ato JC na dito ang link sa Google Classroom ug ang code. And then unsa pa bay kuan ako. So kay para kung nako i-post kadto and then also class ang kaning akong mga materials na gamiton during discussion or kaning mga notes ako ikuan sa inyo dito po na nako i-post tanan. Okay? Kay para mausaran yung tan-aw dito sa Google Classroom. Okay? So kaning akong ipang-discuss sa inyo class ng atong mga lessons dito na nako i-post tanan sa Google Classroom pati ang atong assignments or quizzes dito gihapon na nako i-post sa Google Classroom. Dili ko mag-post sa GC kay matabunan man na siya sa mga chat pod nato, di ba? So dito na sa Google Classroom kay para ma-notify ang tanan tapos makita pud nila og may mga activities ka himuonon. Okay? So mao na siya. So karon class
Okay, atong buhaton pinapamantay time. Okay? Tomorrow is wala may klase no kay it's holiday tomorrow. So pero wala man tay schedule kay di ba ang atong schedule is Tuesday and Thursday raman. And then ang akong na desisyonan is dili man ko commit sa pikas tomorrow. So ako na lang is ang akong proper discussion mag-start ko sa atong first topic class will be on Tuesday. Okay, kay para dungan ra mo pod sa pikas gani. So inana. So later unyang hapon dili pa ko mo kuan sa inyo. Dili pa ko mo say tawag ani mo start sa discussion. Idungan ta mo sa pikas. So next week ko mag-start by Tuesday, okay? Kailangan ko schedule sa pikas na Tuesday. So para madungan ra ta mo tanan og sa atong mga lessons. Okay? So kay para dili ko dang usa behind kay tapos usa nag-una na. So ako idungan ta mo. Okay? So karon na atong buhaton class gusto na ako introduce in yourself. Okay, just open your camera if in your turn and then sa baba introduce yourself kung na ba kay skills or taga-asa ka and then ang last class is unsa imong expectation ani nga subject hydraulics. Okay? So unsa man imong expectation ani. Okay, so let's start with Aklaw Rodel. Okay? So just turn on your cam kung gitawag mo. Kung wala mo gitawag, pwede rin off. And then during ang mga klase na sa Google Meet class, dili ra ta mo i-record mag-open camera kay muhinay ba yang inyong connection or dali ra mahurot pud ang inyong data, di ba? So mo na siya, akong nabantayan po. So mo na ako, dili na pud na ako ikuan na nga mag-open ko sa camera kay kas jud siya sa data, especially sa uban nga nagamit ra og data, di ba? Dali ra mahurot ang data. So mao na siya dili ta mo i-record mag-open og camera. Okay? Moingon ako kung kinahanglan na mag-open jud. So sige, let's start with Aklaw Rodel. Okay, hello. Kay basin ilailahon ta mo kay basin magkasugat kay ta tapos wa day ko kaila sa inyo, di ba? Nga estudyante data mo. So wala ko kaila rin sa uban except lang ni Lawrence kaila na ko ani niya. Kaning uban wala ko kaila. Okay? Sige. So let's start with Akla Rodel. Hello. Hello, hi, ma'am. Good morning. Hello, good I'm, morning. I'm Rodel Akla from Palampon, Leyte. And Hmm. sa pala yun, ma'am.